Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mubarug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo, 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat kapitulo 19 bersikulo 11 hangtod sa 20. Ang giingon diri, nagbuhat ang Dios og talagsaong mga milagro pinaagi kang Pablo. Bisan ang mga panyo ug ang mga tapis nga iyang gigamit gidala ngadto sa mga masakiton ug naayo ang ilang mga sakit ug nanggula gikan kanila ang daotang espiritu. May pipila ka nagsuri-suroy nga mga Hudiyo nga tighingilin sa mga yawa. Misulay usab sila sa paggamit sa ngalan sa Ginoong Hesus. Miingon sila, sa ngalan ni Hesus nga giwali ni Pablo, gula diha. Gibuhat kini sa pito ka mga anak nga lalaki ni Iskeva, nga usa ka pangulong pari sa mga Hudiyo. Apan ang yawa, miingon kanila, nakaila ako kang Hesus ug kang Pablo, apan kinsa man kamo. Ang tawo nga giyawaan mihasmag kanila sa labihang kapintas ug gibuntog silang tanan. Nanagan sila gikan sa iyang balay nga pulos sa maran ug hubo na. Ang tanang mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo sa Efeso nakabalita niini ug nalisang silang tanan ug gipasidunggan pag-ayo ang ngalan sa Ginoo nga si Hesus. Daghan usab ni adtong nahimo nang magtutuo ang nangabot ug sa dayag misugid sa ilang mga binuhatan. Daghan sa mga nagsalamangka ang nagdala sa ilang mga libro ug gisunog nila kini atubangan sa tanan. Ang mga libro mibilig mga 50,000 ka platang kwarta. Tungod niini ang pulong sa Ginoo mikaylap pag-ayo ug nagmadaugon. May the Lord bless the reading and hearing of His word. Ang siyudad sa Efeso, mga kaigsuunan, sentro sa pagano nga relihiyon ug giduminahan dili lamang sa pagsimba sa Dios-Dios nga ginganlag Artemis didto sa templo nga gitukod alang kaniya, kundili sa mga espiritista usab ug mga magikero ug salamangkero nga nagpatuo nga aduna kuno sila'y contact sa mga dili ingon nato nga mga espiritu. Ug aron makuha ang atensyon sa mga taga-Efeso, milihok ang Ginoo pinaagi kang Apostol Pablo sa pinasahi nga pagpasundayag sa iyang gahom. Aron mapakita nga siya gayod ang tinuod nga Dios nga labing gamhanan ug mapakaulawan ang gahom sa kangitngit. So ang pagbuhat sa Ginoo ug extraordinary nga mga milagro pinaagi sa mga kamot ni Apostol Pablo, usa kadto ka pagpamatuod nga
adunay susamang apostolic authority si Pablo sama sa autoridad ni Pedro ug sa kaubang mga apostoles. O kung atong mamatikdan, mga kaigsuunan, pare-pareho ang gibuhat sa Ginoo nga mga milagro pinaagi sa mga kamot ni Pablo ug pinaagi sa mga kamot ni Pedro nga naka-record sa Kapitulo 5, versikulo 12 hangtod sa 16. Ang duha ka mga panghitabo nag-record og mga milagro sa pagpangayo ug pagpalayas ug mga daotang espiritu nga nag-ulipon sa mga tawo. Ug sa duha ka mga panghitabo, mga kahigalaan, ang mga lawas ni Pablo ug ni Pedro nahimong mga tulay sa pagpangayo. Sa chapter 5, ang anino ni Pedro nga milandong sa mga masakiton naghatag og kaayuhan. Ug sa atong teksto karon, ang mga panyo nga nangapahid sa lawas ni Pablo nakahatag usab og kaayuhan sa mga masakiton ug kagawasan sa mga gipangulipon sa mga daotang espiritu. Mao nga makita nato nga kaduha na kahigayon nga giestablisar sa Ginoo ang apostolic authority ni Pablo niini nga kapitulo. Una ni adtong gihatag ang balaang espiritu ngadto sa 12 ka mga magtutuo nga naka-record sa bersikulo 1 hangtod sa 7. Pinaagi sa pagpandong sa kamot ni Pablo. Ug ikaduha, niining atong sugilanon karong hapuna nga nag-record sa dagkong milagro nga gibuhat sa Dios pinaagi kang Pablo. Apan buot kong mahinumduman natong tanan, mga kahigalaan, nga kadtong mga milagruha nga nahitabo sa pagpamuhat ni Pedro ug ni Pablo, parihong gikan sa balaang espiritu. Ang Dios ang nagbuhat og mga milagro. Tulay lamang si Pedro ug si Pablo sa pagpanglihok sa Ginoo. Walay gahom si Pedro ug walay gahom si Pablo sa pagmugna og mga milagro. Nagpanglihok lang ang Ginoo pinaagi kanila. Adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Una, na-exposed ang tuo-tuo lamang nga pagtuo. Ikaduha, napadayag ang tinuod nga paghinulsol. Mudangat na kita sa unang punto, na-exposed ang tuo-tuo lamang nga pagtuo. Atong basahon ang bersikulo 13, ang giingon dire, may pipila ka nagsuroy-suroy nga mga Hudiyo nga tighingilin sa mga yawa. Misulay usab sila sa paggamit sa ngalan sa Ginoong Hesus. Miingon sila, sa ngalan ni Hesus nga giwali ni Pablo, gula diha. Unsa may atong makita dire mga kahigalaan? Atong makita nga bisan og gipasundayag sa Ginoo ang iyang gahom ngadto sa atong limitado nga panabot. Dili gayud siya musugot nga atong pag-aisipon ang iyang gahom nga murag orasyon nga pwede natong ihurim-hurim ulitukon anytime aron mahitabo ang magic nga atong gusto. So katong mga Hudiyo nga tighingilin sa mga yawa nga nagsuroy-suroy, abi nila og ordinaryo lamang nga orasyon ang ngalan ni Hesus sama sa mga orasyon nga ilang naandan. So murag nagtuo pod kunuhay sila sa ngalan ni Hesus, apan dili kadto pagtuo nga nagdangat sa kaluwasan. Tuo-tuo lamang kadto nga pagtuo nga nagpakaubos sa ngalan ni Hesus nga mura lang og magic nga orasyon nga iabog sa mga demonyo. In other words, it was an idolatrous faith. Sama sa pagtuo sa mga Israelita sa kaban sa pakigsabot nga ilang gidala sa gubat, kay maukuno kadto ang muprotektar kanila batok sa ilang mga kaaway nga mga Filistihanon. Apan unsa may nahitabo, napildi ang mga Israelita ug nadagit pa ang ilang Ark of the Covenant o kaban sa pagpakigsabot. So katong pagtuo sa mga pito ka mga anak ni Iskeva, nagtuo kunuhay sila sa ngalan sa atong Ginoong Hesus, kadto nga pagtuo, tuo-tuo lamang, superstitious, ilang giisip nga ang ngalan ni Hesus murag orasyon, murag magic nga ilang ilitok, dayon mudagan ang mga demonyo or mulayas ang mga demonyo.
But the Lord Jesus Christ did not allow His word to be reduced into mere orasyon. So dili kadto tinuod nga pagtuo, tuo-tuo lamang kadto. So unsa man kining superstitious faith o tuo-tuo nga pagtuo? Gunsaon man ato pagkasayod kung tuo-tuo lamang di ang atong pagtuo sa Ginoo? Well, ang tuo-tuo nga matang sa pagtuo, mga kahigalaan, mawang matang sa pagtuo nga nag-isip sa ngalan sa Ginoo, ingon nga anting-anting lamang o orasyon lamang. Unsa may common nga mga example sa superstitious faith o idolatrous faith? Well, daghang mga tao nga mag-display og mga larawan kuno ni Jesus sa ilang mga balay aron maprotektahan kuno sila gikan sa katalagman. Ang uban pa man gani, magbuklad og Biblia sa ilang mga altar aron sila swertehon sa ilang kinabuhi. So ila rang giisip nga dagun o pangpabuinas ang Biblia. Ug unsa pa, daghang mga tao nga nag-imprinta sa Salmo 92 sa ilang panyo nga adunay picture kuno ni Jesus sa background ug ila kining gidala-dala bisag asa sila moadto aron maprotektahan sila sa katalagman. Ang uban usab nag-memorize og mga pag-ampo nga ilang ipangaji sa alas 3 sa hapon aron sila swertehon. And don't get me wrong, mga kahigalaan, bisag ang sinner's prayer nga uso sa mga Christian churches karon, example usab na sa superstitious faith. Nga bisag wala pa kaayo masabti sa tao ang mensahe sa Ebanghelyo, basta nakalitok siya og sinner's prayer, luwas na kuno siya. So ang sinner's prayer, gihimo lang nilang orasyon lamang. Dili ka na tinuod nga Ebanghelyo, mga kahigalaan. Ang tinuod nga Ebanghelyo, naningkamot sa pagpasabot sa mga tao nga sila makasasala og dili sila makaluwas sa ilang kaugalingon. Ug nagpasabot kini labaw sa tanan nga si Kristo mao lamang ang bugto nga Dios ug manluluwas ug nga giluwas niya ang iyang mga katawhan pinaagi sa iyang kamatayon didto sa cross ug sa iyang pagkabanhaw pagkahuman sa ikatulo ka adlaw pinaagi sa dugo ni Jesus na bayran ang tanang silot sa sala sa tanang mga tinuod nga magtutuo kaniya. Mao ka na ang tinuod nga Ebanghelyo. Dili ka na orasyon, gipasabot ka na og tarong, gipasabot ka na og duro sa mga katawhan aron sila maghinulsol sa ilang mga sala ug aron sila mutuo sa atong Ginoong Hesukristo ingon nga ilang bugtong Dios ug manluluwas. Atong basahon ang bersikulo 15. Ang giingon dire, apan ang yawa miingon kanila, nakaila ako kang Jesus ug kang Pablo, apan kinsa man kamo? Well, kasagara mga kahigalaan, mukooperate ba ya unta ang mga daotang espiritu sa mga tighingilin kuno kanila? Ug magpakaaron ingnon pud sila nga mulayas kunuhay sila gikan sa mga tao nga ilang gipossessed aron mailad ug samot ang mga tao. Apan niini nga kaso sa bersikulo 15, gitugot gayod sa Ginoo nga mahimong kontrabida ang mga daotang espiritu sa mga exorcists nga mga Hudiyo nga dugay na unta nilang kaalyado aron ma-expose ang ilang tinuod nga identity. Nakaila ako kang Jesus ug kang Pablo, apan kinsa man kamo? Bukad to ang giingon sa daotang espiritu. Ug katawanan kaayo ang nahitabo sa bersikulo 16, paminawa ninyo. Ang tawo nga giyawaan mihasmag kanila sa labihang kapintas o gibuntog silang tanan, nanagan sila gikan sa iyang balay nga pulos sa maran ug hubo na. So nakita nato diri nga ang gingharian ni Satanas nabahin batok sa iyang kaugalingon. Ang daotang espiritu ug katong pito ka mga Hudiyo nga tighingilin sa mga daotang espiritu, mga kauban man unta sa pagpangilad sa mga tao sulod sa dugay ng panahon. Ang paniini nga higayon, ilalom sa pagbuot sa Ginoo, nahimo naman hinuon silang batok sa usag-usa. Apan sa tinuod lang mga kahigalaan, wala gayod giisip ni Satanas nga ang mga makasasala, iyang mga kauban o kaalyado, tungod kay sa tinuod nga kahimtang, mga biktima niya sila. Ang tumong gayod ni Satanas alang kanila,
mao ang pagdala kanila ngadto sa impyerno aron mahimo niyang mga kauban sa iyang walay katapusan nga pag-antos hangtod sa kahangturan. Mao nga ang pangutana, mga kahigalaan, nagtuo ba gayod ikaw nga ikaw ug ang kasalanan managhigala? Tinuod nga imong giisip ang kasalanan ingon nga imong sweetheart o hinigugma. Apan ayaw pagtuo higala nga mutual ang feeling. Ulipon ang pagtanaw sa sala kanimo imbis nga higala. Mao kini klaro kaayo nga giingon sa Roma kapitulo 6 bersikulo 16 ug bersikulo 20. Abusado kaayo nga amo ang sala. Salamat na lang gayud kaayo sa Ginoo tungod kay mianhi si Jesus aron sa pagluwas sa iyang mga katawhan gikan sa pagkaulipon sa sala. Karon mo padayon ta. Sa dihang nabalitaan sa mga katawhan ang nahitabo sa pito ka mga anak ni Iskeva, nangalisang silang tanan tungod kay dili di ay basta-basta ang ngalan ni Jesus. Dili di ay ordinaryo lamang nga orasyon. Ug tungod niini, ilang gipasidunggan ang ngalan ni Jesus sumala sa atong teksto. So sa walay pagduda, mga kahigalaan, nangaulawan gayod kadtong pito ka mga anak ni Iskeva nga mga tighingilin ug daotan nga mga espiritu. Apan bisan pa niini, ang focus sa mga misunod nga bersikulo wala na kanila kundili sa ngalan na sa atong Ginoong Hesukristo. Napasidunggan na ang iyang ngalan sa siyudad sa Efeso. Kung i-expose sa mga tinuod nga magwalali, ang mga mini nga magwalali, ang focus, mga kahigalaan, dili ang ilang kaugalingon, kundili ang ngalan lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang ilhanan sa tinuod nga magwalali. Ang ngalan lamang gayod ni Hesukristo ang ilang gibayaw kanunay, ug dili ang ilang kaugalingong ngalan. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Napadayag ang tinuod nga paghinulsol. Atong basahon ang bersikulo 18 ug 19. Ang giingon dire, daghan usab ni adtong nahimo nang magtutuo ang nangabot ug sa dayag misugid sa ilang mga binuhatan. Daghan sa mga nagsalamangka ang nagdala sa ilang mga libro ug gisunog nila kini atubangan sa tanan. Ang mga libro mibilig mga 50,000 kaplatang kwarta. Well, unsa may atong makita dire, mga kahigalaan? Nakita na sa mga magtutuo didto sa Efeso nga ang pagtuo kang Hesukristo ug ang partisipasyon sa mga salamangka dili mahimong magsagol. Dili pwedeng magsagol. Kinahanglang isalikway ang salamangka ug mga gahum-gahum ug magic-magic sa atong pagsunod kang Jesus. Kay dili gusto sa Ginoo nga aduna siya'y karibal sa atong pagtuo ug pagsalig. Ug nakita kini sa mga magtutuo sa Efeso sa unang higayon, mao nga ilang gitalikdan dayon ang ilang mga salamangka. Gisunog nila ang ilang mga libreta. Bisag mga mahal kaayo og kantidad kadtong maong mga libreta, mibilig 50,000 ka platang kwarta. So unsa may atong makita? Nakita nato ang pagpadayag sa tinuod nga paghinulsol. Ang paghinulsol dili lang ang pagsugid sa kasalaanan ngadto sa Ginoo, kundili labaw sa tanan, ang paghinulsol mao ang pagtalikod sa kasalaanan. Ug usa sa mga ilhanan sa tinuod nga mga magtutuo mao ang ilang pagkaandam nga musugid sa ilang mga sala ug mubiya sa ilang mga sala. Kadtong mga tawhana sa Efeso, mga magtutuo na kadto sila sa atong Ginoong Hesukristo, apan pasan-pasan paghihapon nila ang pipila sa mga karaang tinuuhan sama sa pagbuhat og mga magic ug salamangka. Apan human nila makita ang pagkadautan ni adtong mga butanga, ilang gisugid kadtong salaa ug ilang tiunay gayod nga gitalikdan ang maong sala. Hinaot nga walay mga magtutuo nga hangtod karon nagatuo paghihapon sa mga napta ug zodiac sign. Nagatuo gihapon sa mga pangpabuenas ug mga anting-anting ug mga himalad ug mga pagpanagna. Kanang mga butanga, mga kahigalaan, gilarawan sa Biblia isip mga satanic activities.
mao nga kinahanglan gayud silang pagatalikdan. Klaro kaayong gikundinar kanang maong binuhatan sa Deuteronomio Kapitulo 18, Versikulo 10 hangtod sa 13. Paminawan ninyo, ayaw ninyo ihalad ang inyong mga anak pinaagi sa pagsunog. Ayaw kamu pagsundog sa mga patuotuo o sa mga diwata o sa mga mananag-an o sa lamangkiro o mudangup sa mga tigsangpit sa mga espiritu kay gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat niining mga butanga. Tungod niini, abugon sila sa Ginoo samtang magpadulong pa kamu kanila. Kinahanglan nga magmatinumanon kamu sa hingpit sa atubangan sa Ginoo nga inyong Dios. So nakita ninyo mga kahigalaan, dulumtanan kayo atubangan sa Ginoo kanang mga pagpanagna, mga espiritista, mga tuutuo, mga paghingilin kunuhay sa mga demonyo gamit ang gahum-gahum or magic-magic. So niadtong nakita sa mga taga-Efeso nga sala gayo di ay kaayo kining mga butanga, naghinulsol sila. Wala na nila tagda ang kamahal sa ilang mga libreta sa espiritista nga buluhaton. Well, what about you, mga kahigalaan? Andam ka bang mutalikod sa mga butang nga giisip nimong taas ug bili ug kantidad apan dulumtanan at atubangan sa Ginoo? Ang ilhanan sa tinuod nga paghinulsol mao ang pagkaandam nga biyaan ang bisag unsa nga giisip nga bililhon apan dulumtanan at atubangan sa Ginoo. Kanang mga istatwa, mga Dios-Dios, bisag unsa pa na kamahal kaayo, kung nasabtan nimo higala nga dulumtanan kana at atubangan sa Ginoo, imo gayod kanang ibalibag og isalikway, bisan pag ang kantidad ni anang butanga mikabat og 10,000 pesos. Usbon ko, ang tinuod nga paghinulsol mao ang pagtalikod sa kasalanan. Dangup sa Ginoo samtang may panahon pa. Sangpita siya samtang duol pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang mga dautang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. Mao kini ang giingon sa Isaias Kapitulo 55, Bersikulo 6 hangtod sa 7. Gilarawan ni ining bersikuloha ang tinuod nga paghinulsol. Mao ang pagbiya sa tanang daotang mga lakang. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Alang sa mga magtutuo, well siguro nakapangutana kamu kung giunsang pagkaunsaa nga ang pito ka mga anak ni Iskeva nga pari unta sa mga Hudiyo, nahimong mga eksorsista o tighingilin og mga daotang espiritu. Giunsa mang pagkaunsaa nga tinugyanan man unta sa pulong sa Ginoo ang ilang amahan nga si Iskeva. Usa kini kasubo kaayo nga ehemplo mahitungod sa usa ka amahan nga dili man unta ignorante sa pulong sa Ginoo. Si Iskeva, dili unta ignorante sa pulong sa Ginoo tungod kay pari siya sa mga Hudiyo. Apan subo kaayong pamalandungon nga napakya siya sa pagtudlo sa iyang mga anak nga dulumtanan ang mga espiritista at atubangan sa Ginoo. Mao nga sa mga ginikanan nga naminaw karon, hinumdumin ninyo nga panilngan gayud kita sa Ginoo kung dili mamatuto ang atong mga anak sa kamatuuran sa pulong sa Ginoo. Ikaduhang aplikasyon sa mga magtutuo. Nakita nato nga gisummarize na usab ni Lucas ang paglambo sa iglesia didto sa Jerusalem. Ingon nga pagkaylap ug maayo ug pagmadaugon sa pulong sa Ginoo. Mao nga alang sa mga kaigsuuna nato nga mga pastor, hinumduman nato nga ang pagtubo sa iglesia nanginahanglan ug matinud-anon kayo nga pagmantala sa pulong lamang gayod sa Ginoo. Ang mga pastors nga nagtinapulan sa pagtuon ug pagtudlo sa pulong sa Ginoo, dili gayod makasinati ug kalambuan sa ilang mga buluhaton. Alang sa mga dili pa magtutuo, importante kini nga pangutana. Unsa man gayod ang tinuod nga ebanghelyo? Unsa man gayod ang tinuod nga pagtuo? Kanang pagtuo nga dili tuutuo lamang.
Well, ang tinuod nga ebanghelyo mao kini. Ikaw makasasala og dili ikaw makaluwas sa imong kaugalingon. Imong gisupak ang napulo kasugo sama sa imong pagpamakak, pagpamalikas, pagsimbag Dios-Dios, pagtubag-tubag ug pagsukol sa imong mga ginikanan ug uban pa. Ug tungod kay makasasala man ikaw, nahailalom ikaw sa tunglo sa Ginoo. Matangtang lamang ang tunglo sa Ginoo kanimo kung mabayran ang silot sa imong sala. Apan ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Mao kini ang giingon sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23. Ug ang giingon sa Hebreyohanon kapitulo 9 bersikulo 22, kung walay pag-aga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Ang problema, bisan pag tadtad-tadtaron ang imong lawas ug pug-on ang imong dugo, dili gihapon mabayran ang imong sala. Tungod kay ang imong dugo dili balaan, hugaw kaayo, makasasala nga dugo. Apan ang maayong balita, mao nga mianhi si Jesus aron pagaluwason ang mga makasasala nga sama nimo ug sama kanako. Gituma niya ang tanang sugo sa Dios alang sa iyang mga katawhan. Ug iyang gihalad ang iyang kaugalingon aron mabayran ang tanang silot sa sala sa iyang mga katawhan. Namatay siya dito sa krus isip kapuli sa iyang mga katawhan nga mauunta ang angayang pagasilutan. Ug adiser namatay si Jesus, misinggit siya ug natapos na, nga ang buti pasabot, nabayran na gayod niya sa hingpit ang tanang silot sa sala. Ug si bisan kinsa nga mutuo ug musalig kaniya, dili gayod malaglag, kundili may kinabuhing walay katapusan. Busa higala, ayaw nagdugaya pa. Ang kuna nga ikaw makasasala ug dangup sa atong Ginoong Hesukristo, ibutang ang imong pagtuo sa iyang hamili nga dugo nga giula dito sa krus, isip igo na nga bayad sa tanan nimong mga kasalanan. Dawata siya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Dawata siya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Buhata kini karon dayon kay basen ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Hangto din nilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Sabado alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Ang unang sulat ni Juan. Unang Juan kapitulo 1. Nagsulat kami kaninyo mahitungod sa pulong nga naghatag sa kinabuhi. Ang pulong diha nang daan sa pagbuhat sa kalibutan. Nadungog namo kini, nakita ug nahikap gayod. Gipadayag na ang maong kinabuhi ug nakita namo kini. Busa, nagmatud kami niini ug gisangyaw namo kaninyo ang kinabuhing walay katapusan nga diha uban sa Amahan og gipadayag kanato. Gisugilon usab namo kaninyo ang among nakita og nadungog aron uban kanamo mahiusa kamo sa Amahan og sa iyang anak nga si Hesukristo. Gisulat namo kini aron mahingpit gayod ang atong kalipay. Mao kini ang mensahe nga among nadungog gikan sa iyang anak o gisangyaw namo kaninyo nga ang Dios kahayag o diha kaniya wala gayoy kangitngit. Kun mo ingon kita nga nahiusa na kita sa Dios apan nagpuyo di ay gihapon diha sa kangitngit na makakita o wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Apan kun magpuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Dios anaa sa kahayag, magkahiusa kita og ang dugo ni Jesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Kun mo ingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon og wala kanato ang kamatuoran. Apan kun isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad mupasaylo gayod sa tanan natong mga sala
ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Kun moingon kita nga wala kita makasala, gipakabakako nato ang Dios og wala nato dawata ang iyang pulong. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935-744-3030.